Ang tawo nga singkaw ug kamot. Marcos Kapitulo 3, 1-6. May balik pag-usab si Jesus sa simbahan sa mga Hudyo ug may tawo didto nga singkaw ug kamot. Tungod kay ang mga pari nangita og pamaagi nga ikasumbong nila si Jesus, gibantayan nila kon ayohan niya kadtong tawo sa adlaw nga igpapahulay. Mingon si Jesus sa tawo nga singkaw ug kamot, dali dinhi sa atubangan. Anya nangutana siya sa mga pari, ansa ba ang gitugot sa atong kasugoan sa adlaw nga igpapahulay, ang paghimo ug maayo sa mga tawo, o ang paghimo ug dawtan? Ang pagluwas sa ilang kinabuhi, o ang pagpatay? Apan wala gayoy mitubag. Nasubo si Jesus tungod sa katiga sa ilang kasing-kasing ug masukanan nga mitanaw kanila. Anya mingon siya sa tawo nga singkaw ug kamot, ituyod ang imong kamot. Gituyod niya, ug naayo kini. Human ni adto migawas ang mga pari ug nakikita sa mga sumusunod ni Haring Herodes. Nagplano sila kon ansaon nila pagpatay si Jesus.